og madlong hapon. Naday ko kuan karon ilas upaw. Kay chat mo ko to Ma'am Cherry gahapon nga kuan na kung ni tilapia ipakuha. Hindi sa pa nagbabot-bot kay nang gusto ding upaw, hari ko na kumatog. Di man pwede jadi wa pud mi nagabot ni Ma'am Cherry kay wa man dahil sa diha. Tamas taglaran dag chat ni pa ganiya kay wa ko makabasa. Pagawas nas ang trabahoan kay alas 12 naman may pag-chat. Kabasa ko diyan ako sa kandihay hanggang di ko mabalik. Muraos na lang ko kay namling tilapia. Mura po digahang pamilya ning baza. Nanay dani kay mura pag ang inahan. Ang kabuutan sila dari nabuzudan ning baza. Sayang di siguro may magabot ni kuan pero mabalik lang ako sa adlaw kanang way trabaho. Manihapon ko kanang di ko musud ka ugma. Kay ang tilapia mo gihang giapas dalingan kay gapon ko ni tilapia sa amles ma'am diha. To amles tagbilaran sila mas nanay dari og isang apo. Sila upaw. Alagi. Kuan, madung hi guys, kang upaw ka na ning channel ha. Di niya masalam kudari kay gitatanong ko Cherry nga ako ni tilapia. Tarahulingan tilapiahan na. Bis ka ko plano ni eskapo para gusto ni trabahoan. Eskapo ko. Mura po gamong bahay. So pa tapos nanay dari mura po gamong nanay. Total. Malipayon ko diring dapita, enjoy pagadud. Uy. Bitaw. Anhin ako Bitaw dili sa kanang uli mo na ko laminingan kay ko mingaw. Wa man sa mingawa ko Sabi mingaw. uli undad to. Nagalis nanay. Ipa-snap. Sa ko ni snack ni mo paw. Ang napa may pan. Hani man palis. Ang tuwan naman di ay kada. Juice na di ay kito dili na kape. Kape ra paw. Ako kape. Dali-ali na eh. Hindi na. Na may ininit. Magkape na eh. Yes, Milita. Dapat kong kalit sa kuan. Valencia. Balang di mo mo tanong sa unaw, galaw kayo nung may tanawa. O mo radio. Nakabot kong Valencia pinakalit. Pau. Nagkasa ka niya para usos ka? Burag bata. Masug-sug ng lumot. Pausos ang masug-sug ng lumot. Nabali ko Pau. Tapos nanay nagkanta. Ayun na, start na. Unsig ka utwa mong sinilas. Alisa. Shout out sa tanan ng viewers! Dakos Valencia. Kay nahalin ako hapit dari. Taralin. Di ko na. Hali mga gadod, mga ano be, kaya na hiposin. Nang tayo, paghanap ka na mo. Hey, eto do. Wala. Vlog bitaw ni. Nakos Valencia. Ito yung sakyan karon Pau. Nanay kay arang ka mura na pag-among nanay na ngawon na dumidani. Tapos kuan kasi nga naging dagaha. Si Miss is Sri Lanka. Sri Lanka ko no. Miss is Sri Lanka. Ang partner kanuna is ang crime. Kaduhan ako ng kanidani pero mura gahan namang pagnatad. Nanay ang kabutan. Ang sinanay niya makinundom ko sang lula. Nga taga kamigin. Wala ka. Ito naman kung kami. Kuan naman Ang daga pa kanang kapaminuan. Kuya taon. Tuan sagay. ang sanay? Kapamid ko sagay. Tiaw. Sagay katarman kamigin. Oo.
Tanawa. Nagpudyo na nis nanay Amerika na po siya katuig sa US. Kuya, Unang daghang nanay. in English si nanay. Agay. Lupig ta. Agay. Agay. Ang sarap po ang bugay. Wala, bila po. Abot pa nis nanay ug Japan. Japan na patuig. Nagbisa ta kag hapunay. Ang atan na takat ba? Lagi. Wala mo mapuniingon na. Luo po na. At ang ako yung agit. Sabi kayo na po. Ay, Mauna pa nagkahalin nas nanay. Ako di ko mahalin. muna magkaingon lagi. Tagain nanay. Uy, magkaingon kayo. Pasuya, dahil ka na ako. Bila na ganun edad mo na 90. 91, mag-92 na ko. Wow, grabe 91. Napay parte ko. Ano sa? December. Senior 15. Ginoo ko. Ang pagtuong nanay mga 70 pa kapin. Napito nas nanay puro baskog. Bitaw. Ang pagbuot sa Ginoo, uloy mo rin natin. Oh, kaya. Buot sa Ginoo. Ah, Bilis ako. ay, hindi. Hindi pa itasa ako. Isa na. Ay, sila yung luha. Kaya ko sinira. Sila mag-igo sa nila. Tanduay ah nay. Sa tinsa. Nanay mo pa. Tengah ta. Do sa ha. Ano, makikita ka na. Tengah naman kay ano makatipid. Okay, Ginoo. Wala ka gamay mo, te? Ko pa man ni magkamaji. Okay. Kunin mo kamati. Kamati ka. Harap kong kamay, te. Taong nanay. Di, dyan mo nang gulay so. Sa awag na pabada na abis na. Ada, are. Hoy. Hoy, kasulati sa dadaning maglaang nga ni. Napansin nanay nga buutan. Pagbayang ka. Buutan mo. Balik ka siguro ni sunod adlaw. Sigurti ba? Tayo nila mo panganian. Uri anak di ada ro kan ada kanta. Kono ni kes. Parties ka nagtrabaho, te? Dito alis siya. Asa, di na. Namo nang gawin, nang gawin dito mo. Mano ko. Siguro Ang nga gaya yun naman siri nga tilapia ko no. Hapon na ako mo ano. Yun pag ang palis nga lakaw kay lamay kong tilapia. Mag-harvest mo gapo. Mahal na mo isip Tapos ate, nagtutulok. Grabe man din nga lingaw, ah. niluho mo si ani ato ko pispan. Dia Bakit ada pispan kasi gani? Tapos. Nila ko ya dado. Gila ko labas. Naman Nasama nila ako. Nanik sibot naman. sibuk. Laka. Kami na magong diha ka tabang ni Kuya gahapon. Kani akong garden. Sabi mo nag-vlog to. Vlog ko da. Ano kaya export na eh. Ay, Kang masakog memory card eh. ano ko yung nilito? Kung may mabuli ka ng mga sipon. Yung isa. Itong imong daan ba? Ano kayo pang-upload ay? Okay ramang ko kaya dari man ka magkuan. Ano ma? Si Violeta mo ipares lagi tayo ito. Laki dito jabo. Hintay lagi. Naulagi, mga tanglaman ko ito kapag hindi mo sugot. Na may hasong puspus. Luda pag mo puspusan na kaya di mo sugot na mo. Hindi ka mo sugot. Dala, handa ka ito. Pamidyo ni mo. Pamilya na kayo. Tugbi na naglapa sa kalendaryo. Maadre na ito na kayo ito nagtaran. Diba ba ito kan? Papa ko yung apo. Diba? Wala pa kaya po. Para ni ito ba? Ay, kung saan mo po ka lang, hindi naman po gusto magkapili. Yan. Hindi na maghilami. Yan, ay. Kaya mayroon Liza. pilihan. Tabli sa mo panghulmahon na namo. Uy, di ayang yun ka na. Imuon. Mo ako na eh. Tikawi. Mabutan. Nanay ka naman tayo ha. Patilawon kuno kani jag palaman nga imported strawberry jam. Cranberry, dili strawberry. Strawberry na. na. Strawberry na. Ha? Gip. Cranberry. Oh, Na strawberry. Parang sobrang makatinaw. Jam. Kay mo ako na paboritong nanay strawberry o cranberry. Cranberry. Ikaw dahil sa imong gipalaman luza marinay way palaman. Lagi. Naman dagan itong tinanong ng strawberry. Hindi po. Kay ba man ko kari imong gipangita peanut butter. Kaya po kita di ko. Kalapdos. Ano may ah? Gituslo raman ako. Dali lagi. Akong gihugas.
Palipat ka to sa imungan. Grabe na na magpalawan, no? Ha? Grabe ka makapalawan. Uy, pati lang. Wala ka ni maluto. Dalawa, wala. Isang buwak mo pag isang bahay. Siyempre, ako maguning bahay. Ako maguning tanang daning kuan. Kani antorium gikanas kahayag. Ako nagkanang danan. Antorium. Kani, gikanas kahayag. Hayag. Basa na sa gilas. Doon na mga ron. Doon na may merkado ning suroy. Danos na yung pa ito Pansit Canton. Dadan ganing mo sinom ka. Huwag makaningon. Kani ako man tanang daning. Wala na matay Gikan kuskuan. Wala mo nagkandam. Gikan lagi kuskuan. Gikan kus kantin. Raso pau. So makamuli gali siya pau. So ka matug tag Manila nagbalik, sabay kang kuan. Imong ate. Paglaoy naman yun. Wala ko dun. Ato din. Sanay? Si Archie ka ito mabini. Nanay motor day. Skiin man ini. Nanay motor. Na, oo. Wala utan. Sabi para sa kamunggay pau. Og. Limutan na. So, pagdang bay. Saksak. Palida ka na kamungay. Nade palidya. Nade lang harbisan. Isa mo nung hagkakaw pa. Kita mo sa vlog ni Luluk do pagagnang ka. Ito yate. Hilati. Ilan nun ay? Kailan na eh. Okra. Lamay lang ka to. Iba ka tong ilang vlog. Video nilang nanguha sila kakao. Ang aming nang kakauban si Kuya Ray. Katawan ko nito kami singo ko baka. Nanguha kakao sila. Isa mo tong kakao kay matoy nung gagaling. Na, bugtok. Na, ganit. Bugtok. Ang kinagini po ng kakao. Patay parang sibuyas kayo mo na pangharbison. Naman na sibuyas ato. Ikuangan ka ba ito? Ganahan ka na. Mas nanay na. Dengan tundan arila beratura. Ngadag kapajud lang tundan beratura ilang tundan ari. Bye nay. Bye. Ba, morang pa ba ko? Bye pao. Nanay bye. Lain plate dia. Regards ko sa Alicia. Saha garaa. Regards ko sa best friend. Bye nay. Bye nay.